Ayo. Ayo. Sir? Ay, sir ba? Hala. Lambatay, sorry kay madam. Pero, nga naman ang... Ngabil mo ba nga pula man na madam? Nga naman na? Wakilabot sa akong ngabel. Di ko mo daw siya mong sorry. Tindog dia, tindog. Tindog. Umupalit ka tindog sa dia. Ay, tindog. Ay, basig libre ni. Tindog ko, tindog. A few moments later. Ah, madam, okay na siguro ni madam. Uy, murag usa ka oras na mong tinindog diri madam. Okay na ni madam? Ah, dili pwede. Muna sino sa mga taong gugug sir. Kagwapa, ani? Tagor mo ni mong sir. Patindog dia, hatod mga ugmaan ka. Na! Wa na na mao. Gisuko ra man tawa ikaw palit og bulat og ginamos nya anong gipatindog naman ko nimo diri. Madam, naunsa day ka? May pagmuuli na lang. Ano ba ako patindog? Ay, pagkakuha itong ipapungko. Wa na lang ko'y halin.